Na guys, na sila sa gawas. Thank you Lord. Good morning guys. Sadyo sila kadyo nagtaod si Yuyo dia. Sadyo sila kadyo nagtaod dog. Arkuba. Yeah. Na guys. Hari dia. Mahuman nila daniron bote. Naman lagi nagluli li ha. Iring. Mana to? Oh, Pinay. Na guys, wala sila. Pa sila na magpanglansang. Wala. Oh! Tato na papata. Balik ramen sa dari guys. Ta. Apa dia dengan lansang. Hinay, dagan dali. Dagan dali. Una dali. Dali. Op, kagawas na skip game. Yes, morning guys. Hana na? Hey guys, sumana. Mana mo dahil las yuyo, matik. Okay. Na sila. Thank you. Dali bi. Palit sa tag-ice. Palit sa mig-ice Kim. Hamay mo sa lupin. Sa mig-ice ito guys. Kayo kami ka gamag-ice. Hali Kim. Sunod. Sunod si Kim. Tagas ang batong oh. Tagas ang batong. Palit sa mig-ice guys. Na guys, kapalit na mig-ice. Yeah, 5 kabuok. Tapos amang kuhan kay baguhay pa man may nakabutang. Kung may kabutang gabi eh. Sige, Kim. Dali eh. Sana lang. Oh. Magdengagog saging guys, tiya. May hinog. Hinog og hilaw ang dengagan. Ipa-snack nila ron. Hinog na gamang banana. Nagabanda ni guys, aning dumagan. Pagaling ko unsag bugas. Karong ako isagol sang adamagan nga saging. Ano ba hindi man malubag? Nami sa dumagan guys na hinog na. Napadala na yung saging nga dinamag. Yes. Parisan nila ginamos ning hilaw. Napampidaghang hilaw. Okay. Mudungan po kong hinog. Sagahang saging gitakang ay hinog hilaw. Daghan ang hilaw na sila ay ko naghinog kay ganahan mapadagawan og hinog. Nagbilin pag ko guys para sa hang kuan. Dumugon dia napay mga hinog dres sila hapan ni sang apalutungon kay arong lami si inig sa gulsa kuan ba bugas nga ginaling nga na mo ko magdumag guys ang butangan og bugas nga ginaling napampeday daray daghang hilaw napay lang daghang ma-snack sunod adlaw. Yan na guys, wow, hinog luto na buti ni papatataran sana guys karon maluto jud na guys, sagahangidang aga saging. Diyan na. Andad-andad to nila. Kung hilaw. Ganahan man sila hilaw. Kaya natasluan o ginamos. Natasluan ko ng ginams. Dadapoy, hinog. Bili na yung ubang hinog. Hinog o hilaw. Sigo na siguro na nila. Bilin ko ang mga skim-kim dia. Alright. So na guys, maghatod ko nilag snack saging. Kanay mo ilang snack ron saging. Nahihinog na pay hilaw. Pili rin sila dani kasi lang ko anon. Dahapon silang dadan og ginamos parisa ni tusluan pun lagi ginamos ning hilaw.
Kaya sa pangibutangan og buwad ya. Gamay raman na gamin ginamus. Lagi ko na og buwad guys. Wala na lada nimo Paris. Okay. Ana ring hatod nila guys kari da. Ginamus buwad og kari. Yan lang snack ron. Dakog suka, may sili. Dai na ra ka dai makatod sa ko dari kari jud ha. Dari lang snack ha. Dali ra ko. Isus gino. Tadsa ko guys, lang snack. Yan na rin sila sa gawas, nagdamba. May snack sa mo. Yo. Pambaka sa sila pa. Isus gino. Wow, humanasod guys. Manglimpyo meron. Manglimpyo mis papagabril dari. Alright. Hindi na. Pangaran sila pa. Pangaran sila suyo. Pagi dato na tayo lamisa. Mana agsod. May snack sa mayo. Halong. Long. Ya. Ako na. Pusti na sa long. Yes, mana jud. Ate, mana. Mana te nindot na. Di na limuot. Dali na yo, pag-snack na mo. Mahinlo taro dani? Bon. Ha? Asa man dani yo mo ni kuan kani? Manhole. Mo ni manhole. Bone, pahilaw niya. Yo nay buhat nay ginamos puro ka na tambok UTI. Long, long. Tambos UTI. Ha? Daghan na. Daghan nung hilaw. Tambos UTI. Dana guys, snack na sila. Oh, mangipos meros papagabril dari ron. Hinlo mi. Bawa ko sa libo niya kapon Gwen. Oh. Ana. Are na sila sa gawas. Yuyo, tira. Kumano nila ron buti. Kinsa ko tubig guys. Nana sila sa gawas nag-arkuba. Sila nag-isugdan. Thank you Lord. Kumana sila nila ugma guys. Kumana nila ugma. Katulad na rin adlaw. Luto ko palija guys. Yeah. Palija nga ugis. Lutoon. Panglutoon ni mga palija. Palija nga ugis guys. Kaya arong natay sa paniod to. Papampoy nabilin na to sa giluto ganang buntag nga adubong baboy. Ito pa nabilin ganina guys. So marihang puno og luto ron. Magluto ko karon dari guys. Palija. Para sa mga paniod to. Nakog luto paniod to guys. May pantas ako daton ila. Hali. Okay, maban ka. Nara ka. Tanas ako datos nanggi. Panday. Dali day, ban ka. Para mainita, nara lamang ka. Pandong. Tanas ako datos nanggi panday guys. Ngin, kaya rin may alimuot. Hey, grabing inita kazo. Dari ko mga buwak dari guys. Kamutang. Yeah. May manok ni silong. Nandala na mag-i-arrange. Okay, tanaw na nila is yuyo. Nagi panday. Ayan. Pit na sila. Kapit na guys. Dahil sila sa gawas. Thank you Lord. Ano ba din siya? Kuan eh? Na guys. Hamis nagposte. Kananda na long di natabunan? Kana? Sabi. Hindi pa natabunan ning batang tanga to kay di ba batang tanga. Utrohon pa din na dana. Pangadto na. Pasud kay laro man. Ay sili di ah.
Buhi nagsili. Kung panakutay. Yapod. Uy, sakto na balhin na may pang panakot guys. Huwag na may lutuon. Puhon. Ano sila sa gawas. Sumana agsud. Thank you Lord. Mana. Daris kwarto. Mana. Halpod. Paspas la yoyo. Gawas na sila pandas yoyo para sa Arcuba. Salamat ka doon yung tanante. Grabe na ka. Nindot na. Nice na ka Azu. Thank you Lord. Yan, talawak ko diyan. Nasaan na makaili? Amuro na makag-Indian na. Makag-Indian. Indiana. Grabing init ron. Oy, jarang sigaha sa dari. Oy, Diyan, pangano mo pa? Mahukan ako. Mahukan ako guys. Kaya maniud to na sila. Mahukan ako para silang paniud to. Sa pag-Abril. Pit na alas 12. 5 little donkey, happy donkey. Mama ko yung doctor said, karabo ibati, tinyaw. Matutingin. 5 little monkey, happy donkey. Mama ko yung doctor said, karabo ibati, tinyaw. Uy nga bata. Muna mo kahoy day. Nandatobi ka. Kim mo'y tighakot sa mga pinutol-putol ngayon lang guys na kanang mga plywood bang mga ginabsan. Yung ipanghakot kaya mga isugnod. Mga antayin dyan sa akin guys ya. Tagay ko. Hindi Yug na. yeah. Koyo. Yug. No. Nanta guys. Hello panda. Panda. Ano ka? Naman na. Yan na guys, sila nang gitauran og plywood. Ana. Ano rin? Butangan nag-Arcuba. Dato na sila dapit. Sigado pa. Ano ra kabi? Kaya mo to kung titulo to nag kuan finishing sa puste. Guys. Okay, na. Mana dari guys sa tubangan na manaog finishing sa tiag puste. Dari pod. Ano lang pag-snack long? Okay. Thank you Lord. Diyan nate, nice na kaadyo. Ay, salamat kaadyo ni Junta nante. Dati, walang nakanindot. Oh. Thank you so much kaadyo ni Junta nante. Diyan na, grabe. Naka-nice kaadyo. Haripod. Snack sa! Kimi. Espada. Pag tiguman na kahit ang pangsugnod na guys. Kalak pa kaadyo mo pa nga hinluan. Diyan na maghinluan ni ugma. Ako na. Okay. Hinluan na naman ugma. Kahit naman sila sa gawas. Yan na guys. Nice na kaadyo. Thank you Lord. Salamat kaadyo ng Diyot tanante. Yan na. Hindot na. Ripod. Oh. Puto nagamutundan guys ya. Harang nang guwang ang kaadyo. Uy. Maso kayo mangliki pa dir. Maso kayo mangliki. Yehe. Diyan nagamang kina. Ato sa pinsa ba? Dagka man ay. Sukan bugtukan. Hay bugtok teo bugtok. Gamay ra laman sa jang bulig. Pila ra ka kuan di isa, duha, lima. Lima ra ka kuan. Sipi. Hagi sa di adu daghan pero gagmay. Kari dagga si ja pero gamay ra kuan sipi. Lara abuhan. Tuwa nga tuwa. Dari ra tanugan ya guys. Sumadyo na nakahinog. Ara ira kanon. Pinaghinog. Dara ta dali. Palidja. Wala pamunita na mga kahoy la. Si zaman ko dito pamunit sa kahoy.